Kamo gyud ya mga damay gyud ko ning kulaki ba. Damay gyud ko anak. Sige mo dula diya. Unsa may imong kwarta, Bulkit? Kagagmay ba kay anak? Pwede ra manggod-manggod. Ginoo ko, maabot ba na unya katapusan? Napamasig ko yung logi dito god, pwede ra mo napad ko yung kwarta si nanay pod. Na, mao mo palaban din nanay. Bato-bato ni Untol, ang maigo mabukol. Sugarol! Sugarol, tara na, asa ang may sugal mga tuta. Sabong man o hantak, madyong o baraha, pwede pod kasinota. Sugarol, tara na. Lang, sumbong mong pa. Patay, di kang kita nito. Hoy ako, apil man jud ka. Bagay ang duwa. Kasagad dilira, basta lang malingaw ta. Alam, nasi, kagawad. Ha? Dapat ba ni? Sakay ko ang ito na pa ni ati ko ni karon. Ay, sakay ko na. Huwag sa pudwan. Asa magawad? Di na lang tanaw nanay. Uy, uy, uy. Asa magawad? Mauma nga kwarta isugal padaghanon, giuna ang bisyo pamilya wa nay makaon. Balay, balay, balay forevermore. Balay, balay, balay forevermore. Balay, balay, balay forevermore. Oy, what? May Nagkunsa mo dana le? Unsa nang buhat? Nag prayer meeting. Apil ka wad? Ah, di lasa. Pasa ko na. Palaya sa mi. Alay, balay, balay forevermore. Alay, balay, balay forevermore. Alay, balay, balay forevermore. Alay, balay. Tapos, kagawad. Napa, napa. Alay, balay, balay forevermore. Alay, balay, balay forevermore. Alay, Una lang sa ko. Ah, sige wad. Kami na bahala wad. Iampo na mo na imong kalagwad. Ah, sige, salamat. Okay. Alay, balay, balay forevermore. Ang na to gina. Oy, oy, ako behito ano ah. Sunog na to. Sunog mo, sunog mo, ka sunog. Sunog, sunog. Kamu ba pangundang na mo din na? Tiwasan naman ko na. Damay Damay na manggod ni. Na manggod ni. Hits na mga ni. Pagdamay na may noon mo nga. Uy, nanay kuya, extra hits. Hapit ra mo mauman. Wala na mas kagawad ang lakaw na mas kagawad. Pangundang yun ninyo ba? Ako tong kwarto diri sa piling Ginoo. Ako di Ako lagid mo karon sa kanila lagi pambuhat jo. Oy, undangan ninyo na ba? Mabuto tong gagawad karon. Hapit ang gunin na isra do na dinay masapunta na karon. Balik ka manggod ni nanay kuya. Na, madamay na gid noon ta karon na ba? Sus kani na kulang yung ulo. Hindi man naman ni kagawad ito kay maabi man niya nag prayer meeting mi dili. Hindi ba siya kabalo? Madakpan ta api ko Teknik teknik ra man guna dili man guna. Teknik teknik. Bahid Dali na magud ni ang tigyan pa kay paspasan na. Ihit sa manggod ni, ihit. Sa punta karon. Alay, balay, balay forever. Up na ako. Alay, balay, balay forever. Alay, balay, balay forevermore.